siguro na lalaki nga. Tigprank. May tinadahon guys. Tara, sabay ko. Let's go! Tangent, walay signal. Sige, gusto ko sir kay sa akin mo sir mawala. Walang signal. Nagbantay sila mga goods windian niya. Hilig mo kuan ma'am, hilig mo og kanang online ka mo palit og Shopee og kanang Lazada. Ah, hilig nimo. Na may TikTok pod. Nay gwapo bag-o. Gusto man. Nga murag ingana gihapon. Timo? Lazapi, kadungog man ang Lazapi. Lagi. Baka na ron? Na. Pero Ito nga siguro na lalaki nga. Tigprank. kita na yan today. Kita ko ano. Ah, okay. Kanang gina-hire na siya na lalaki din. Tapos mag-prank sila sa customer na Impatso to, impatso. sugo naman good na saya. Kaya mga kuan ma'am, ang mga order pod ma'am. Oh, na-order. Na yung pangalan, na po yung number, kuha dyan yung Dito ka nan ba? details, napay balot, naka-uniform po siya glasapi. Tapos, ang iyang mga order, wa siya kabalo. Tapos, ang iyang ang mga iga-iga, good ang mga item, good, kanang second hand nga mga kanang pang-pump ko sa Unidoro man. Dili dyan na pwede ma'am ba, kay ako'y makatapalan niyo ma'am. Wala mo ko yung application ng Lazapi, bag ko na. Hoy, Patso! Shout out!